Hello, what's up, girl? Oh my gosh. Ay, kumusta naman ka ba? Okay na, Jay. Dayon. Okay, speaking of, di ba gyaway ito si Oh, Lolita dayon. Gabi ito. Dayon. Well, Chika na to, ang dayon. Chika, day, humot ang bayot, day. Oh my gosh. Yes. Lagi, Sa bye-bye daw, day. Pwede nang ligid-ligid, day. Gasuka-suka daw, day. Ang suka daw, day. Ni fountain daw, day. Din, abot sa ilong din. Kayo, day. Day na siya. Ew. Day, kung naabot ito rin picturean, sayang nga, day. Uy. Asa man na nang bye-bye, Mapaulawan day? ang tanan ko mayuta. Day! Ay, hi, Day! Hi, Day. Oh my gosh! Dina! Naku, day. Day. Asa man? Dito sa unahan, day, dahan kay mga lalaki. Asa man daw? Nahirap sa mga babayi. Har! It's a good thing we're girls. Let's go! Tala na, tala na, tala na. Ano ba sa dry hair? Mag-joy! Sikalang ka sumusunod. Mga bayot po. Mga bayot po. Mga bayot po. Mga bayot po. Ay. Ching! Daghan lagi cakes dira, Ching! Sana all! Oh, day. Ug ako ara ni siya. Mga diri bayot. Ang atuan ni tanan, mag-share-share ta mga bayot. Kung pulihanay, kung kuan. Hi, hoy. Do you remember me? 5 minutes later. Tanawa bayot. Nang haol lang ang mga laki kay agi ninyo. Wow! Sala na mo! Uy, bayot, nilakaw mo ng lalaki na kinasali at tuon. Dili man good kay amo silang gipahawa. Dili mo sa ganat sa mong beauty good. Uy, Nasa ko yun sa Lolita bayot kay mga ilugan mo kay mo. sala na to, day? Sala na to, day? Dili, uy. Sadya ang laki na ganahan sa ato, day, no? Wa pa baya. Yes. Like, Bayot, nasuko siya bayot kay nabalaan niya nga dishwasher na day siya. Always mo siya ma-dishwasher day. Mga Kay laki- wag lagi siya may beauty day. Mga laki day, di deserving nimo day, deserving Lagi. na mo. Hangin pa jud. World. Wow, so kami may maot, ha? Mas maot ka, girl. Hoy bayot, booking manggutod tayo mo na nga tumitiri. Amo lang kang gi kwan gi char ka na mo ba pero amo amo gutong keks feeling ra kay ka doon. Dalan siya giadto, day. Kinasal paliton. Yes. Kuan. Jud kayo mo. Mo ang mga pinistihan. Girl, How dare you day ha? Kuan sa nila sila bay dali ah. Uma makaabot atag barangay niyo mga bayutan. Bayot, mahadlok, magkita ra ta bayot. diri day. Di mahadlok sa imong Diri ra mi magpatulog mi diri kay para magulat ra mi minimum bayota ka. Marami mong mga gwapa. Mga bayuta mo, marami mong mga gwapa na pa isa dya, gadako lang tiyan. Putiki na pa isa nga ga. Bitay ang wait, pa isa ga bitay ang kuan. Yung mga bayuta mo no, mga mapiningon kay mo day. Mi, tinuod jud ang gwapa mi. Kayo. Di na yung patol ng mga Super, kuan, day. da. Uy, mga munggol. Murag wala sa'yo panihapon, day. Day kaon sa day. Uy, kay Pauli na, day. Pagwas Pauli na imong kauban, day. Kay ikaw ra isa, murag dili ma-challenge nga maawayan ka na mo, day. Malok yung mga bayuta mo kay perfect ba ako. Kay perfect ba ako. Kay perfect ba ako. Kay perfect ba ako. Kamo mga bayuta mo pa may mga tulong mo sa'yo kay para manindot inyong mga pananaw. Holy shit, makabuang ka. Oh, shit, bro, pag mga gwapa na isa diya ga, bitay lang ng wait ug ipit sa bumbong lang uban diha. Bye-bye. Bye, day. Hinaot mabakan kag iro. Agay.